Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Francisco Javier sa kapari. Himo ni siyang patron sad sa misyon kay mura ni siya San Pablo sa 16th century. Co-founder ni siya with Ignatius of Loyola sa Jesuit community. Ug dinhi siya dapit sa Asia nag-misyon, isip misyonero. To sa kaning abot siya Japan diha sa Myanmar sa nang kuano dia kaning basta din dapita sa ato. Unya namatay siya in going to China. Unta 46 years old na ni siya namatay, pero dako kay siya nabuhat alang sa atong simbahan. Lingay mong tupad nagmamatay ka na kay nabuhat. Namatay lang tawa patay nabuhat. Una nga nining misa atong pangayoon nga unta mahimo sadtang mga misyonero sa ebanghelyo sa Ginoo magtanyag og kaluwasan ngadto sa katawhan pinaagi sa atong mga pulong ug buhat nga ato untang mga leaders labi nato mga politicians nga mao gyud atong gipiyalan aning pagdumala sa atong nasod makat-on unta sa panig-ingna ni San Francisco Javier. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig pamalit sa atong slots, namalit sad sa atong mga ticket sa Sweet Notes nga fundraising concert nato dinhi, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugot nga magmadasigon unta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo aron malipay ang simbahan tungod sa daghan kaayong mga anak sa tanang dapit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ug niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkaton niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandung sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon ug pahiran ang mga luha
ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlawa, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman, nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo, apan tunog-tunuban ang muwab, ingon sa uhot, nga tunog-tunuban diha sa tai. Ang pulong sa Ginoo. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa mga lunhaw nga sibsibanan, iya akong gipapahulay. Sa tampi sa malinawong tubig, iya akong gidala. Iyang gilipay ang akong kalag. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Iya akong gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan maglakaw ako sa walog sa kangit-ngitan, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya naaman ikaw sa akong kiliran. Sa imong sungkod ug imong baston, imo akong gihatagan og kaiso. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Imo akong gihikyaran ug kalanon sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Imong gidihugan og lana ang akong ulo, nagawas na gayud ang akong imnanan. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita og misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod og milingkod didto. Og may dakong panon sa mga tao nga miduol kaniya nga nagdala sa mga bakol, sa mga buta, sa mga lulid, sa mga amang ug uban pang mga masakiton na ilang gibutang sa tiilan ni Hesus ug sila giayo niya. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga lulid nangaayo, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga buta nakakita, ug gidaig nila ang Dios sa Israel. Gipaduol ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan niya, naluoy ako niining mga tawhana kay tulo na karon kaadlaw nga sila nakig-uban kanako ug wala na sila'y makaon. Dili ko buot nga papulion ko sila nga way kaon kay tingali unyag panguyapan sila sa ilang pagpauli. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man kita mangitag igong pagkaon dinhi niining dapita nga awaaw aron ipakaon niining mga tawhana? Pila ba ka paan ang anaa kaninyo? Nangutana si Jesus. Sila mitubag, 7 ka paan ug may pipila kagagmayng isda. Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta. Unya gikuha niya ang 7 ka paan ug ang isda ug nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gipikas-pikas kini o gihatag ngadto sa mga tinun-an o gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Og nangaon silang tanan og nangabusog. Nakahipos pagani ang mga tinun-an og 7 kabukag nga salin. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. O Kristo. Nindot kaayo ang atong mga pagbasa karon, labi na gyud ang Ebanghelyo. Sa unang pagbasa, hulagway dinhi nga sa bukid sa Ginoo pasabot didto sa iyang gingharian. Ang tua didto mao ang pagkaon. Kaon gyud. Pasabot way gutom. Lingay mong tupad na way gutom sa inyo. Way gutom, kaon gyud. Ano nang Ginoo kaon gid na siya. Hasta pagdayon na niyang kamatay bisag patyuno na siya, kaon lang yapon. The Last Supper niya, pag saka na niya sa langit, ang iyang gibilin dinhi Eucharistia, pagkaon yapon. Ana, kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung pakaon sa inyong silingan ta sa kamot? Dili pata Kristiyanos. Og mao nay hinungdan nga wa ta kapuyo pat kaayo sa bukid sa Ginoo kay di pa manggutaliwat ni Kristo. Unya ang ikaduha nga iya kunong iyang gisaad matud pa niya didto sa bukid sa Ginoo, ako nang papason ang inyong kasakit. Langkato nako ng landong sa kamatayon. Sa to pa di nakamasakitan, din asag ka mamatay. Pastan nindota na. Lingay imong tupad na wapa manakit imong tuhod.
Imong tuhod ba pamanakit? Imong hawak. Ay, sus, daga na kayo, inigbarog. Imong buko-buko. Oh, sus, gana sakit. Nga naman, kay wap aka nagpuyo sa bukid sa Ginoo. Mao nay rason nagkuyog-kuyog pa mo sa demonyo. O ang katapusan nga atong makuha sa atong mga pagbasa karon, labi na sa unang pagbasa, niingon gyud ang Ginoo nga kalipay nga way katapusan ang iyang ihatag. Sa tanan nga mopuyo sa bukid sa Ginoo, kalipay, wa na gyud kasakit ang mga luha, mga wagtang na. Kinsang asawaha dinhi nga malipayon kaayo nga nagkuyog sa iyang bana. At least hapit naman matapos ang 2025. Karon ba 2025 nga malipayon gyud kay ka, wa gyud ka masuko, wa ka nagyaw-yaw sa imong bana. Kinsang asawaha dinhi. Wag yun. Kinsa dining mga banaha nga pulos gyud kalipay ang nahatag sa imong asawa nimo karong tuig 2025. Taas ang kamot. Samot na. Nganong naingon ana man na tungod kay wa lagi ta ni puyo sa bukid sa Ginoo. Nakaron unsaon man nato pagpuyo sa bukid sa Ginoo? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Unsa tay tubag sa Salmo? Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ang una di ay mangandoy ta. Desire. Matod pa ni San Agustin ba to? Niingon siya nga actions follow our desires. Ang atong mga buhat musunod na nag-unsay imong gipangandoy. Kung nangandoy kang musimba, mag-ilis ka, nya mo anhi ka padung simbahan. Kung nangandoy ka nga mopalit og slot, magtigom kag kwarta para ipalit og slot. Kung nangandoy kang mutan-aw ka sa fundraising concert sa Sweet Notes karong December 14, lingay mong tupad ina, nangandoy ka. Nangandoy ka mo tambong sa Sweet Notes, dool na rabalang. 11 na lang kaadlaw. 11 kaadlaw. Nangandoy mo, wa? At least kita din hinangandoy. Kita sa doon niya magkita-kita dito. Jutay kayo. Unya, mo follow man sa atong desire, mangandoy ta nga mo puyo sa balay sa Ginoo. Sa tanang adlaw gyud, dili kay pipila lang ka adlaw, sa tanang adlaw. Nakaron unsaon man pagpuyo sa balay sa Ginoo, sa atong ebanghelyo, si Kristo ming pakita og daghang milagro sa mga tao nga mikuyog niya bisag wa na sila'y pagkaon. Pasabot, kun mo adto ta ni Kristo, ayaw pagsigig pangitag pagkaon. Kay og concern kay tas pagkaon, concern kay tas atong health, concern kay tas atong security, maglisod tag kuyog ni Kristo. Muna ingon siya, biyaig gyud ang tanan. Biyaig gyud. Ngilingay mong tupad. Ing na kinsay gibiyaan nimo karon. Ning kuyog ba mo din ni simba man mo kinsa may inyong gibiyaan? Pamilya. Mubalik pa mo di na. Na mao na nakaapan. Ayaw na lagi pangandoy lagi. Unsa man mo? Anong mubalik pa man mo dito? Ningon gani nga magpuyo tas balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa tong kinabuhi. Ayaw na pangandoy nga mubalik ka. Biya, yun. Wow na, tanawa. Sa to pa, dili mo kapuyo sa tanang adlaw.
Mupuyo ra mo mga usa ka oras nya magyaw-yaw pagin mo ug taas ang humilis pare. Di ka mangandoy nga may untag din lang gid ni matapos. May mga komentaryo nga niadtong rally kuno pagka Domingo ang Cebu nga nagrally mas daghan pa kuno og itotal ang didto tibuok sa Manila nga mao gito'y sentro ang katumang dito sa asa to sa shrine ba to sila garali mao man gito'y kuan nila mas daghan kuno ang diri sa Cebu nga unsa may pamalandong tungod kay ang nangulo dinhi sa Cebu ang atong talahorong arsobispo si Bishop Abit Oy nga nakita nato nga usa ka maayong magbalantay di ba? Iampo nato nga dugay pa siyang mamatay. Di ba? O nganong maayo bang magbalantay si Bishop Abit? Tungod kay biyaan niyang tanan. Willing siyang mubiya sa tanan. So far sa akong kuanan, biyaan niya tanan para ihatag niya sa iyang gimahal nga katawhan. Una, kaming mga pari, matod pa niya, mangimbitar gani mo nako sa inyong misa, sa inyong parokya. Ayaw gyud mo paghuna-huna sa akong stipend, ha? Ay gyud mo paghuna-huna kay okay ra gyud ko wa ko'y stipend. Tanawa, iyan ang gideclare. Ambot og tinud-on ba niya at obserbahan? Basig usab pay layog ana inig sunod, no? Mo na nga kami na inspired me. Kay niingon man Bishop, lisod kayo kami parokya, asahay may gamay kayong parokya. Lisod mo kitag imbitar obispo kay kuyawan ta asa tag stipend sa ayaw na ha. Ayaw yun mo. Ako malipay gyud ko mukuyog ko ninyo. Makamisa ko basta i-arrange lang yung schedule. Nya ayaw gyud hunahunaa ang stipend. Ug naa okay ra na ug wa sad okay ra gyud. Kanindot no? Ikaduha, ingon siya, mo imbitar gyud mo nako sa inyong pista or unsay inyong okasyon. Ayaw ko butangig presidential table. Ayaw ko butangig special nga lamisa kay malipay gyud kung mulinya kuyog sa mga tao ngadto sa kan-anan. Nya mulingkod ko kuyog sa mga tao. O gusto mong malipay ang inyong obispo, ayaw kog tagai sa dili nako gusto. Ndot mo to pagpangaon na mo, aligya siya tabi-tabi, dugay sa kay nakakuha kay bawkas mga pari usahin, box out pa man gani. Okay ra. Labaw na ning nanimba karon og mao ginit tugutan. So tanaw ni mga tiwasonon manignaw to perti pa ni mudam agoy og naagyod. Malipay kuno siya ana. Kana maglisod sa siya tog linya ana. Nya mangita pa siya asa siya lingkod, ganahan kay siya ana. Kana ato nang obserbahan kung iya ba nang ma-maintain kay kanira bang obispo. So pinangga maganing pari. Ang pari gani mo lingkod sa daplin. Dadag lamisa, dadag sus kung saan lagi da. Kuwang na lagi dadod chicks. Away siguro. Ayaw mo pag inana. Nindot kayo mo na nga attractive siya. Kay sama ni Kristo ni biya sad siya sa tanan. Og maunay ato sang buhaton aron makapuyo tas balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa tong kinabuhi. Ayaw na pangandoy nga mobalik pakas inyo. Ana. Lingay mong tupad. Ina din ata mamalik. Ina ba? Yung tupad ina din ata mamalik. Nani, ngosad asa man mi pader. Asa. Ay pakamatay mo diha. Aron ini kamatay na ninyo, adto na gid ta sa balay sa Ginoo. Ana may kamatayon didto gud. Ana. Mo na mangandoy gani imong mopalit mo sa ticket sa Sweet Notes para dinhi sa ato kay fundraising man ay na mo paghuna-huna malingaw ba ko ani, mahal ba ning tikita. Ana ayaw na hutda ginagkuha imong kwarta ipalit. Ang atong gold ticket 3,000. Kakamahal anak padir ay na paghuna-huna. Ayaw na. Nya ang atong silver na ticket 2,000. Mahal.
Huy, kabahal pa dir. Ay, napaguna-huna. Makanser lang ka kanang 2,000, gamay ra na ikimo. Kanang 3,000, gamay ra na i-dialysis. Kanang 1,000 na bronze ticket, gamay ra na. Bisan gani o musakit lang na imong ngipon, check up ra na, hurot na. Unsa may ihatag sa Ginoo nimo kung mutambong ka aning atong Sweet Notes nga fundraising concert. Healing. Matud pas atong ebanghelyo, gidangad to niya ang tanang masakiton, mga lolid, mga piang, mga bungol, mga amang, mga gikanser, mga gidialysis, tanan, giayo niya ang tanan. Tuo ka dili. Og ang the best yun nga healing sa Ginoo, dili physical, timan-e gina. Unsa man? Spiritual, emotional, psychological. Muna inigtambong nimo na kay cancer stage 4 palit kag ticket tag 3,000 gid imong gipalit. Ginoo, ayuha ko igabot sa inyo, ma-excited na kang mamatay. Pasabot na ayo na ka sa imong sakit. Di na ka maghuna-huna sa imong sakit. Ang imo na the excitement to see Jesus after death. Oh, di ba? Ana, magunsa magmaayo ka niya, magsigil mo, hala, ang maintenance, hala, ang maintenance, hala, basig mo balik, hala, basig mo balik. Na negative na ka, pagdangtag pila ka adlaw, ni sakit na sa, hala, basig ni balik. Magunsa man na. Worry lang gyapon ka, wa lang gyapon ka maayo. Kana yung inig-ingon nimo, Lord, andam na kong makikita nimo, biyaan ko na gid ni. Kanus aman Lord, mohongong ding Ginoo next week. Ay, thank you Lord. Oy, ngari na mo ba pundok mo diri. Next week na ko mamatay ha. Andaman ninyo daan ang akong hayaanan. Niya ang dito ang sementeryo, kuana daan i-arrange daan pagsaadaan dito sa Catholic Cemetery o kuan. Napabay nitso Inas Padersiano. Nyagwa na gani, ala pahimuwi ko daan. Ana? Napamantay mga 1 week na paghimo. Mga 2 days gani, pwede naman ka mahimuan. No? Okay mo ana? Hadlo ka. Tambong sa Sweet Notes, palit og ticket, di na ka mahadlo. Og ang laing healing ay hatag sa Ginoo nato, pero di kay ni pirmi, the miraculous healing. Kana bang nag-wheelchair ka, niya, makalakaw ka. Nag-crutches ka, makalakaw ka. Stage 4 ka, cancer-free ka ighuman. Posible po nang iyang ihatag. Pero dili aron mahimo kang proud. Kung dili aron mas mosamot ang imong pagsalig sa Ginoo. Na buhi kun patay, iya gintas Ginoo. Nindot no? Kura mamog na nga luya. Di gid mo palit og ticket na sa man mo ay ala sige ipanagana na sa inyong dialysis dito, ipanagana na sa inyo. Og ang gibuhat ni Kristo sa dihang nagkuyog na sila ang mga masakiton nga iyang giayo, ang iyang mga tinun-an, ang katapusan niyang gibuhat nagpaambitay sa ilang pagkaon. Unya kay wa na may pagkaon tong uban, tong daghan kaing tao, 7 naman lang ka isda. Nya 40 man lang daghana, sobra man sila mga 4,000. Unsaon man to nila? Wa si Kristo mahadlok nga 7 na lang kabuk pan di ay 7 kabuk pan og pipila ka isda. Unsa may yang gibuhat? Nagpasalamat sa Dios. Karon, perti na tong away aning korupsyon. Ang nahibiling kwartas Pilipinas, dili pitura good for 7 bread. Naapatay trillions. Mga 4 to 5 trillions ang atong posibleng income sa nasod karong 2026. Perti pa ng daghana. Kanindot unta kung makat-unta pagbahin-bahin ni ana.
Kinsa may unang nikaon? Kinsay unang nikaon? Huwag mo naminaw. Kinsa may unang nikaon? Na, wala lagi mo naminaw lagi. Ang unang nikaon, ang mga tao. Ang pinaka-leader nga mao si Jesus, didto gihatag niya ang tanang pan og isda. Ang iyang gibuhat, nagpasalamat ra siya sa amahan, iya dayong gipikas, gihatag niya sa iyang cabinet members. Kinsa may iyang cabinet members? Ang mga apostoles. Paghatag niya, ang mga apostoles, gihatag sa mga tao. Og sila pagyoy nang hipos sa salin. Og nasubrahan og pila to? 7. Nakahipos gayud sila 7 kabukag. Human nangaon ang tanan. Kanindot, no? Dili unta unang mukaon ang atong presidente ug ang iyang pamilya. Dili unta sila mo'y unang magsigig party didto sa Malacañang. Dili unta ang mga congressmen o mga senador mo'y unang madato magkupot ang mga billions, millions of pesos. Ang uban ra ba kinawat gikan sa flood control nga ghosts o uban pang mga budget nga gipangkawatan. Okay lang ang mga leaders nato nga giunag yung pakaon ang mga tao. Kanindot unta nga niining income nato sa atong nasod nga moabot kunog mga 4 to 5 trillions every year. Ang una untang pakanon ang mga tao, ang mga masakiton, ang mga lulid, ang mga amang, ang mga way balay. Nya ang awahing mukaon ang presidente, ang mga kabinete, ang mga legislators, ang naas judiciary, mo'y awahing mukaon. Nya iguman nilang kaon, sila pag manghipos. Ana unta na. Unsa manoon nga sila may mga og maayo, nya ipatakaglabay sa ilang mga kinaon, nangaguba ng atong sapa, nangaguba ang atong karsada, nangaguba ang atong palibot. Kita may pahiposon sa hugaw. Unya dira ba ta kahipos kay ang hugaw iagi magbaha, porting hugawas ato mga balay kay gianod mas baha. Ang ilang kalat kita maoy nanghipos nga hangtod karon wa pa ka maghipos ang pipila. Mga igsoon, lingi ay mong tupad. Ingna ikay una na kong pakanon. Ina, unahon ti kag pakaon karon. Na ha? Kinsa may una ninyong pakanon, ako o kamo? Unsay kami? Ang santaka malang mo. Tanawa lang yun, no? Kung kamoy akong pangutanon, kinsay una ninyong pakanon, ina ikaw, Father. Ana, ah? Ya, pangutan ako. Kamu sad. Kinsa may inyong hatagan sa tanan ninyong pagkaon? Dili na ako. Sama atong 7 kapan. Dito ko nila gihatag tanan ni Jesus. Nya ini kadawat na nako, akong ibalik ninyo. Og mao nay meaning sa atong slots. Ang tanan ninyong slot inyong ihatag nako. Nya ang mga slots sa gihatag nato sa mga kabos. Gihatag nato sa atong simbahan, morning ni arang-arang ng naong. Kumusta may tan-aw ninyo sa atong naong simbahan? Arang-arang na dili. Wow, sana all. Niya nagplano na sad ta nga maghimo na tag mga balay. Mga 30 na kabalay ang atong target karon. Nanay daghan kay nang apply. Oo. 30 kabalay against 400, 500 kabalay nga nawas out, gamay ra kay na, pero sagdi lang, basin pag mudaghan pa. Daghan kay nang apply karon. Nya ako na nang gipiyal sa PPC, PFC nato, sila roy committee sa pag-evaluate. Nya after aning sweet notes, kaya na busy mang atong contractor diri.
matinabangon sa taon kini atong contractor ang LSF, no? Ibaw mo meaning anang LSF nga gida karon ni Brad Henry Monisit kaning ako dinhing atong partner mao ni nakaingon ani rong tanan. Ang meaning anang LSF kay Lord's Steel Fabricators. Lord's Steel Fabricators. Pero makahimo sila bisan unsa pero specialize sila sa steel fabrication. Niya nindot sa kay na silang mga istorya sa ilang kinabuhi. Mao nang na partner nato sila kay gusto sa silang mopuyo sa balay sa Ginoo. Mga igsoon ato ning gibuhat kani ato mga slat-slat karon palita gid ninyo. Grace nga slat nato 100 pesos ra gid ni per slot nya og gusto mong challenge na ani 70 slot challenge nga tag 7,000 pila na may halin nato karon niabot nag 95,998 ka slots napay 604,002 slots na available dito sa dinato ihatag sa previous parish nako kay napatay bayronon ditong pamahuman. Unya ang kaning PPSC ang atong slot tag 100 pesos ni per slot nya do na ni 162 slot challenge nga 16,200 para na ni dinhis atong ongoing nga mga projects nga mao ni ro inyong makita nga makaingon mo hala nangausab na lagi nangausab na tungod na sa inyong sigig palit og slot nga PPSC ang atong halin niabot nag 70,936 napay 29,064 ka slots na available. Nya ang atong DPR mao na niya ang atong itukod og mga balay nanatay na hipos nga sobra human sa atong mga other expenses 16,274 ka slots. Equivalent ni siya mga 1.6 million pesos. Nya mo na atong gamiton pagtukod og mga balay. Atong budget sa kada balay 50 to 60,000 pesos. Ug unsay abuton ana basta siguroon gid nato makahigda na sila tinarong unya maprotektahan sila sa mga uwan, init ug uban pa. Gamay ra na nga balay nga 10 by 12 feet ang iyang gidak-on sa floor area, YCR, Y kusina. Basta kahigdaan lang. Kay immediate need na nila karon labi na nagpuyo na nila sa eskwelahan, na sa mga gym, ang uban nanipon og puyo sa ilang mga silingan o sa ilang mga paryente, basin pa makatabang-tabang tagamay. No? Sige, katapusang lingi sa imong tupad ingna muangkon tag usa ka balay. Ingna ba? Awa. Sige, manindog na tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, sa iyang pagpakaon sa 5,000 ka mga tao, ang Ginoo nagpakita sa iyang way sukod nga grasya. Busa, malaumon kitang muduol kaniya og moingon, manggihatagong Dios, panalangini kami. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang among mga kaparian, padayong mag-amuma kanamo sa mga espirituhanong pagkaon nga nanukad sa talad kananan sa among Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, mangitag mga paagi sa pagtubag sa mga kinahanglan sa among kabus nga mga kaigsuonan, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga sila nga nakasinatig espirituhanong kagutom, makakaplag kang Kristo diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga kita nga nagkatigom, mahigugma kang Hesukristo sa iyang pagtahan sa iyang kaugalingon, ngadto sa panon sa katawhan, diha sa santos nga Eucharistia,
magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga si Halandong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga ang tanang nangamatay, makaambit sa kumbira didto sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Makagagahom og maluluyong Amahan, dawata kining among mga pagampo, nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness is spread. We offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Liwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapusonan at sa kubot ng santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad sa pangilin ni San Francisco Javier, itugot nga maingon nga milakaw siya sa lagyo nga kayutaan alang sa kaluwasan sa mga tao, sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa ebanghelyo ug nga magkugi kami pagkabot nganha kanimo kuyog sa among mga igsuon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gipayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Francisco Javier, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi, imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit Yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitas. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Francisco Javier, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong kamay mo sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw,
ug pasayloa kami sa among mga sala. May nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, dinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang ingat, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaasab kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong namang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice.
Magampo kita. O Dios, nga ang imong Eukaristiya magpadilaab unta kanamo sa kalayo sa gugma maingon nga kini nagpadilaab kang San Francisco alang sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga sa paglakaw namo subay sa among pagkatinawag makadangat kami uban kaniya sa gisaad nga ganti sa maayong mga buhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang multiplication of graces. Unya mahitabo ra na kun ato sang ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo dili ta maniguros atong kaugalingon. So padayon tagpalit sa atong mga slots nya ang atong sweet notes nga concert mao man ni duol-duol karon atong awhagon o baligyaan ang atong mga kaigsuonan dinhis Compostela Parish. Bay-ubay magita dinhi mga 60,000 man takapin atong baligyan niya human magdungan ta diri kita-kita niya mga online parishioners labi na mong taga Compostela hala sponsorin ni ninyo dinhing mga dili taon kapalit aron makapalit sila, makatambong sila. Fundraising ni gathering ni prayer gathering ni nato with music atong gitaytulan og notes of love. Ang sa to faith, hope and love. Sana notes of faith, hope and love. Nindot kayo no. Sayang kayo you miss 1/2 of your life kung di mo katambong ani. Wanay siguro kung buhi pa mo sunod tuig. Nya di nasa ni mahitabo nga mag-concert ta sunod tuig. Karon ra gid ni siya. Once in a lifetime. Sige. Unya ang atong YouTube channel tabangin ninyo kanunay, suportahi, view, like, share, subscribe aron daghan ta mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan unya maka-income sa tagamay para sa atong parokya. Ang katapusan ugmang adlaw mao ang atong Advent Paris Advent Recollections. Karon sang adlaw magsugod na ang mga chapel, center chapels Advent Recollection. So suportahan ta ni iampo nato nya ugma tambungin ninyo dinhi anirta sod simbahan 7:30 sa gabi na ay pangumpisal hangtod na sa mga 9:30 or 10 o'clock in the evening. Depende lang kon asa kutob ang kaya nato, ha? Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Naasad kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.